kadugay. Go! Ge! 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 One! Hoy, sama na. Labot niya! Boy! Yeah. Sige! Ge! One! One! Wala! Wala, tiga sa akin. Sige. Kamay naman kayo. Okay, kamay! Yan na, sige! Hey, tapok! Ay, tapok! Ay, itapok! Sige! Ge! One! Oo na. Ikatuhan na na. Kaluhanan eh! Kadugay, mahal sa saysay. One! Ano? Ay, okay. Saan nakakubayin ka na? One. Layo Oh, to na to. Hindi sa To. layo lagi. Ups. Three. Three. Tre na. Tre. Oh, three. Three. Ups. Three. Kaya wala naman. Doon na lang, no? Three. Ups. Ika. Four. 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 Dayan. Na, ka-five. Pagtapok ka na lang, bungaras kayo. Mama, ayaw ko. Wala. Ah, nagikuha. Tigasan. Wala. Ayaw ma, manglipo yan. Pangkalima. Pangkalima. Sige, sige. Yeah, yun mo nga na. Gihapa. Ay, limbungay. Ay, limbungay. Sige. O, ika-five na na, ha? Ika-five na na. La, la.